NGANONG kasagaran sa ma-stroke sulod man sa banyo. Ang stroke o ingnunta, atake sa high blood kasagaran nahitabo sulod sa bathroom o banyo. Ngano man, tanggad kini kay kung maligo kita, unahan man nato pagbasa ang ato ang ulo nga dili ante dapat. Sayop kini nga pogi. Kung unahan nato pagbasa ang ato ang ulo, ang dugo kalit nga mo sa kaugmaoy hinungdan sa pagbuto o pagkabare sa kaugatan sa ato ang ulo. Ang resulta, stroke ug posibleng pagkamatay. Base sa daghang pagtuonog sa mga report sa tibuok kalibutan, nagkadagan ang mga kaso sa paralysis ug pagkamatay tungod sa stroke nga nahitabo sulod sa kalaygoanan. Matod sa mga experts, dapat sundin ang saktong pogi sa pagkaligo para malikayan kini. Tungod kay ang blood circulation, nagagad sa takmang temperatura sa ato ang lawas, matadto rin pa sa pag-adjust ang lawas sa temperatura sa gawas. Matod sa mga doktor, kung bason pag-una ang ulo, mausa kapag kalit ang dugo. Ang risgo sa pagka-stroke tungod nini posibleng mahitabo og magkagrabe sa molabay nga mga adlaw. Pansumandiay ang saktong pagkaligo. Bason og una ang tiil, dayon anam-anam og pusaka sa paa, tiyan, dayon sa bakton. Mas maayo kung ngoynem og USA kabasong tubig sa dili pa maligo, o batangan og tubig ang baba sa dili pa bason ang ulo. Kini nga pogi ang dapat sundin hilabi na naedtong adunay high blood pressure, high cholesterol, ug migraine. Ipasa kining mensahe sa imong pamilya ug kahigalaan aron malikayan ang stroke sa pagkaligo.